Matthews mga katropa, mga benepisyo sa magnesium nganong kinahanglan kini sa tong lawas ug asa kini nato makuha ato kining sayron karon kabutagon. Ang magnesium mga katropa usa ka mineral nga gikinahanglan sa atong lawas aron mulihok ug sa hustong pamaagi ang atong lawas. Nagtabang kini sa ginatos nga importanteng proseso sa lawas, apil na kadtong nagkontrolar sa kung giun sa paglihok ang imong mga kaunuran or muscles ug mga ugat or kaning ginatawag natong nerves. Nagtabang kini sa pagpabilin nga lig-on sa imong mabukog, himsog sa kasing-kasing ug normal nga level sa asukal sa dugo. Aduna usab kini papel sa imong level sa enerhiya. Makakuha ka og magnesium sa daghang pagkaon og ilimnon. Usa sa mga benepisyo mga katropa sa saktong intake sa magnesium mao ang kusgan nga mga bukog, pagbatok sa mga hubag-hubag o inflammatories, pagpanalipog sa kasing-kasing, pagbatok sa migraines o pagpaubos sa sugar level nga mo'y hinungdan sa diabetes. Ang magnesium mga katropa makuha nato sa pipila ka mga pagkaon sama sa nuts and seeds, whole grains, avocado, mga berdeng nga mga dahon nga gulay, soy products o beans. So nabi kaayo ang pagkutlo katropang Gisril o kanaganing mahinungdanon nga impormasyon kay abi nimo mga katropa kini yung mga minerals importante jud kini sa lawas yun. Yes. Oo. Ang 89 ka mga klaseng minerals sa naa sa natural nga minerals. Oo. Grabe ka importante og naa na siya tanan sa tuang lawas. Kung makulang siya katropang Gisril, muna diha ang muna din mga intonsis na kadiha. Oh, kani mga katropa no, kinahanglan gini sa tong lawas mga katropa kay para mo normalize ang atong blood sugar. Labi gid sa mga nagdiabetes mga katropa no. Atog yung batasanon ang saktong intake sa kining magnesium kay dako gini katabang sa pagpaubos Ayan. sa inyong mga blood sugar level. O kaning magnesium paring lar, makuha na to ni sa tong food supplement nga Santon Plus Gold. Una mga katropa, kung dili ta kakaon kada adlaw og gulay or kaning prutas mga katropa nga rich in magnesium, pwede ta mo tumar og mga food supplement nga naa ni ini. Ayan. Sama sa atong Santon Plus Gold nga ang ingredients mga katropa naa ang mangosteen nga rich in magnesium mga katropa, malunggay nga kining green leafy nga mga kaning tawag ni nga gulay mga katropa nga mutabang sa tuwang malawas. Lapin na mga katropa ang spirulina o garlic o ampalaya. Ayan, so grabe atong ginang ubon katropa ang kanang mga pagkaon nga dunay magnesium para nga mo healthy ta. Ayun. Ub kita katropang Gisril. Oo, yun. O dito maglangay mga katropa alas 6:42 sa mga itong oras. Nagpanikad na nga to ang